Nagkataas na ang listahan sa National Bureau of Investigation sa mga biktima sa online scam ug nagkadayang pagpangilad dili lang dinhi sa dakbayan sa Davao apan lakip na sa tibuok nasud. Naguna sa listahan sa NBI ang online bank scam kung diin dunay manawag ug magpadala og mensahe sa email o sa text nga nagpaila nga taga-bangko. Unsa ba ang modus aning online bank scammers? Itong scam ngayon sa bangko, ma'am, when you give your OTP or one-time PIN, ito yung maraming problema. Ang front nila is taga-bangko, no? May logo ng bank. So, you will be lured, no? Mag-fill out ka. Then later on, a one-time PIN will be asked to you. Then afterwards, pag nabigay mo na, ubusin yung pera mo sa bangko. Ilang cases ito ngayon? Rampant ba sa Region 11? Hindi lang Region 11, nationwide to, ma'am, na scam, no? And marami ng time and again, mga banking institution, mga financial institution, pabalik-balik nang nagre-remind. That's why nakaka-receive tayo ng mga text messages from the banks na beware of the scammers. Pabalik-balik na to, but time and again, maraming nabibiktima. It's because, yun nga, itong mga scammer, they pretended to be a bank officers and employees. Minsan naman, merong tumatawag sa cellphone mo na ito si bank managers and kailangan i-update yung bank account mo ng mga details. So, magbibigay ka ngayon. Later on, hingian ka ng one-time PIN. Yan na naman, maubos yung pera mo sa bangko. Ito yung marami dito. Mo sa mga tao, sir? So, it's very easy. Ang advice namin pag may mga ganyan na incident, whether tawag or sa text messages or sa email or whatever it is, sa Facebook, unang-una i-verify muna natin. Gawa sa online bank scam, nagpadayon usab ang investment scam ug daghan nagyapon kini og nailad ug igo na lang mohilak kay nakahatag na sila og kwarta. Ang ikatulo nga kaso sa listahan sa NBI mao ang cyber libel. Kini ang pagpataka og pakatag og sayop og malisyosong impormasyon kabahin sa usa ka tawo, sa usa ka grupo o organisasyon gamit ang ilang mobile phone o ang digital technology. Ang libel usa ka kaso nga hinimuan sa usa ka tawo nga dunay malisyosong mensahe, hulagway ug nagpakita og aktwal o panghuna-una sa usa ka tawo nga malisyoso batok sa isig ka tawo o kini gipagawa sa internet o sa social media. Itong mga bagong scam ito, actually we arrested last week a night market investment scam. Dito pa nakakulong pa. Aside from that, meron namang mga investment scam online, no? In which you have to invest, then afterwards, after putting your money, mawawala na, hindi mo na makontak. Hinumdumi ngang mga hackers o scammers walay gipili kung kinsa ang ilang mamahimong biktima. Og sa akong pag-interview kang Director Arbao, duna siya'y gisaysay kanako. In fact, isa ako sa mga biktima, no? 200. When I was assigned in Pampanga, ibang incident naman tong sa akin. Automatic nag-order daw ako ng online mga online transactions, and meron akong bangko dito. Ang bangko mismo ang tumawag, "Sir, alam namin na hindi ikaw to." Sabi ko, "Alam niyo naman pala, di pigilan niyo na, i-block niyo na." Na-block nila. Then afterwards, sabi namin sa bangko na kailangan yung i-refund kasi alam niyo naman na hindi ako at saka hindi man ako nagbigay ng OTP. So binalik yung pera ko ng bangko. Sa panahon nga nagpait ang tanan, tungod kay naglatas pa ang ekonomiya, human mihapak ang duha ka tuig nga pandemya. Importanteng masayod kita kinsa ang atong kaistorya ug dili basta-basta motuo sa mga tamis ug bugnaw nga tingog sa atong kaistorya. Daghan na ang naparot og nagsigi og bagutbot tungod kay nabiktima sila sa mga scammers. Nang hinaot kami nga ikaw newsliner, mag-igmat kanunay og unta ang mga scammers makahuna-huna nga dunay balaod og presuhan nga nagpaabot kanila. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!